maligo sa lapyahan. Okay. Kuan ako diri ba tambay-tambay kay. Ngita ka, gwapo no. Paano masabi? Uy, wala man kaayo ba? Wala man kaayo talagang araw ako diri sa dagat. Anya, kamusta namang love life mo, Zay? Nangita palagi ko right person day oy. Sana all. Wata ka balo, basi day mo abot, basi naridris kilid-kilid ba? At ngayon, nandyan ka na. Ang chicks ganina ba? Ambot asa to na? Naramgot to dito ganina. Gud nawala man. Pangitan ako ba? Oh, katoy mo but pasabot pre? Asa na? Oh, kato ba katong tana sila? Maujo na pre. Adto na to ta. Wag. Pre, asa mo nimong gusto ana? Kana pre o kanang nakabra. Nakabra. Pareham na sila duha nakabra. Gagoy! Kanang dangason pre, kanang dangason. Dangason pagtarong pre, pareham man ang duha dangason no. Katong isa katong gapahon. Kanang gwapahon kanang nakanaik og shirt. Kanang galing gapahon. Buang makapre pareham man na sila gwapahon niya nakanaik og shirt. Kanang isa pre. Ikaw lang ang ako. Di ba na siya kauban? O ne kauban. Trip ni mo dili. Oh, tripan ako pre. Gagoy nyo mga tanga! Uy, day. Tanawa gud to sila day oy. Ganina pa na sila sigtan o diri ba? Paano masabi? Pero bitaw, Zay, unsa di ideal man nimo? Nasa ligstoryahan. Ako day, Ang ganahan daw niya pre kay gusto na ko day og kanang lalaki gud na manginampuon. Okay. manginampuon. Mangginapoon? Oh. Kulit isa. Lord, thank you for the blessing. Pre, imong tanduay pre. Ay, sa akin, nagampo ko. Oh. Zay, Diyos nun, Zay. Zay, Diyos nun, Zay. Pero Zay, unsa pa man jud? Aside sa maginampuon day, gusto pod ko kanang lalaki nga nanindot ganig barog kanang breast out kaayo ba kanang ana jud kaayo gani. Okay. Pre. Ang gusto niya pre kanang lalaki nga naka breast out kanang nindot og barog ba. Gagoy! Unsa pa man jud? Syempre gusto ko og lalaki nga kanang dakog lubot, dakog lubot. Pre, ug kana pud dakong lubot. Gagoy! Sa pa jud? Syempre kanang jung gahi sapa. Gusto daw niya sa lalaki kanang gahi. Gahi! Sumbag ako. Kahiya yung marti oy. Legit in awar gud Zay og hian yo eh. Paano masabi? Sumbag ba? Hala bitaw. Grabe si Marky ba? Di na madutlan. Gahi na kayo. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Tanawad zay, nakoy kanang mudyo ni siya kung ideal man zay, tanawad zay. Okay. Ay, Zay, murag, ay di man ni Pinoy, Zay. Koreano man jud gud akong gusto zay. Koreano? Kasi. Tara, uli na lang ta. Tara, pre. Sa mga kadiliyan man yung bataan ni mangurat man ka nung sari ka. Namaklad man siguro ka na kung sa mga sige magagutubok. Hilong ba? Hindi mo tanong-tanong ko na. Walo kayo ang chika. Need a lover to keep me sane. Pull me from hell, bring me back. Ikaw may ka, pre. Kailan mo kuha na, pre.
childhood friend ako na si bro man na. Bro. Oh, kababata na ako na sabay mga na manghisaw na magtindog. Werte na. Oy, bahala na kay childhood friend man ako na. Moadto na dire sa bukid. Librehon ta niya pag makuha na to na siya. Nay ka sabi. Cross ka dire bro. Last month ra oy. Kalas gawan mo, wala gi ka lagi kon sa kuha lagi, wala gi ka na paibalo. Ano? Kilala kong kaliskis mo. Oy. Ya kamustan mo si mong uyab? Wala na may oy. Maoday ni Oli ka kay sad girl na ka ha. Picture ball ko bro sa imong kagwapa bro. Daghan gapoy ka panguyab sa imong ba? Ah, good pero dili man ko sila bet. Mao na kay pilian kayo ka. Dili man din ana pero namang gud ginatawag ng ideal man. Sana Sa may mga type nimo sa lalaki day bro? Una kanang neat and clean. Gago! Ano ingon anak bro? Neat na ingon anak bro. Impiedo pud siya. Unsa pa man bro? Siyempre, kanang lalaki bud ginay kwarta. Kana bro. Tanawa bro. Daghan kayo bit bro. Yug bro. Pertahan na bro no. Apo jay kapalit. 40. Ah, grabe kwarta yaw di may hapoy. Gago! Siyempre, kay hawd ba nga mo sayaw? Kana pong hawd mo sayaw? Dancer. Kana bro. Mayo mo sayo no. Napoy talent. Suda ni may mong dancer oy. Unya, unsa pa man bro? Ano pong mainom pud? Mo inom? Mo inom day ha. Mo inom pero kanang dili tuba. Kanang hard. Hard! Gusto ka hard di ay? Grabe ka hard oy. Nya bro, mo na gyud ang imong gusto nga karakter sa usa ka ideal guy. Oo, noon na. Pero na po ko'y pinaka-ultimate dream guy. Gusto mo na bro? Gusto ko kakar.